Ngayong hapon, sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasap kanimo. Mga igsuon, aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia. Pangayoon nato sa Ginoo ang iyang kaluoy pasaylo kanatong kitang makasasala. Aron makanunayon kita sa atong pagtubag sa iyang hagit sa diha sa pagpuyo sa kamatuoran. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kung kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kuda kauyamot Sa pulong. sa kanang lambuhaton. Kaya akong sala. Akong dakong sala. Usa na nga muyo ako ang Santa Maria kanunay ulay sa tanan ng mga angeles o mga santos. Kung kaninyo mga igsuon aron ninyo kung iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nung kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Pagampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami tanawa ang imong banay o pagpakatakos, paghimo nga ang imong gihatagan sa grasya sa pagtuo makadawat sa bahin nga walay katapusan diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea o Samaria. Gilubong sa Esteban sa pipila ka mga taong Dios nun, og nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Ipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag, nangadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulte ni Felipe. Sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Usa nalipay pag-ayo ang tibuok sa Maria. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daigan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit sa makusog ang iyang kadaiganan. Iyang gihatag o kinabuhi ang atong mga kalan. Ug wala niya itugot nga ang atong mga tiil madalinan. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatiya karon kamong mga tanang mahadlokon sa Dios. Samtang akong itugan ang iyang gibuhat alang kanako. Sa pagpangamuyon ako kaniya niya sa mga pulong. Ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daika ang Dios nga wala magtinguha kanako sa kong gipangayon usayang kaluoy. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Patay ko ang Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa ka Kinudlogikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi, ang moari kanako dili nagayod gutomon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako o dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak o mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw.
ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa dihang gitugyan ni San Esteban ang iyang kinabuhi, no, by death by stoning, no? Ibato man to si Esteban, no? Nagsugod na po niya itong higayuna ang mapintas nga pagpanglutos sa mga tinunan ng mga nagsunod ni Jesus. Nagsugod, no, matod pa sa buhat sa mga apostoles. Nagpadayon ba hangtod karon? Nagpadayon. Inumdum mo unsay gi pamulong ni Jesus sa dihang nahulog sa kabayo padung sa Damasco si Saulo na mahimong San Pablo. Nagpakita ang Ginoo kaniya si Jesus mingon, ngano Saulo, Saulo, nganong imo mang gilutos? No, ang imong Kristo gilutos man ko nimo. Nawara siya mismo ingon ta nga gilutos ang katawhan, pero ang mistikanon nga lawas ni Kristo o si Kristo mismo mao mong gunay gi paantos mo'y gilutos. So ugaling unsa itong buhaton sa itong isikataw, mao bitaw mingon si Kristo, buhaton usab na nimo kanako. Diba? Dili lang di ay kita mga biktima sa pagmanglutos. Kita di ay pod ang maglulutos, maglalatos. Kita po di ay na. Yan ang katutubagod sa Ginoo. Oy, Padre Bubet, nga man in town, nga imo man kong gilutos. Yan ang atong mga binuhatan nga, lagi, magpatibulaag sa mga tao, maggiya sa mga tao nga to sa bakak, sa kinabuhi sa sala. No? Yan ang yun na. Mitabang ta sa paglutos, pagpasakit kang Kristo. Kanang mga higayon nga mas palabihon nato ang Ginoo nga maong atong tiyan. Himuon nato justification nga naglisod ta, mao na nga dili gyud ta makabalibad, no? Ning sibo gyud kay ning pagbasa kaning panahon nga paglutos, ning panahon nato karon nga sa matag higayon nga kita nagbaligya sa atong dungog, atong dignidad, sa atong pagka-Kristyanos, dako kayo na nga sagpa, no, sa atong Ginoo. Kaya giingon pa nga, mailhan ta ang atong pagkinabuhi, mailhan nga kita mga sumusunod ni Kristo. Unsaon man niron nga mo daw labaw pamantan ni Judas Iscariote na makapila na to ibaligya si Kristo. Ang panahon nga ambot lang yung panahon sa pinili ay, no, ngano na ni di gyud kumuundang ani, bahala na mo mingon mo sig balik-balik na sa pader ano. Lagi nahimo na ng kultura nato, daghan bitaw mingon nga malipay sila nga magdanga-danga na ning mga adlaw kay kapait na lang yun, no? Lisura na lang yun. Angya magmahay na kinsay may atong mahayan. Kung nitampo ta, apiltas pagmahay. Kung nitampo ta sa kinabagan, o nang di gyud ta mawaas paglaom mga igsuon. Nga kining giingon nga pagpadayon, nga mapintas, nga paglutos sa atong Ginoo, dili unta kita mo salmot sa sa pagbuhat ni ini. Sa pagpadayon ni ini, mutabang ta sa pagbabag Hinuon ni ini. San Esteban, atong patron, si San Vidal, San Vitalis, daghan pa, no? Sila Felipe, Apostoles, ni padayon yun sila, ni unong yun sila sa atong Ginoo. Wala sila mo salmot sa paglutos, kundi nitabang sila, ni barug yun sila, no? Sa pagpadayon, sa pagbarug yun sa kamatuuran. Ayaw yung ingon nga, it doesn't make a difference nga ako dili mo dawat. It doesn't make a difference sa
tibuok nasod nga modawat kay nahimo ng kultura, it does make difference. Duna gyud ang matag-usan nato dinhi mo ubarog yun kaalang kang Kristo, it does make a difference. Kugyug kaayo. Amen. Manindog palihog, masaligon sa kamanggihatagon sa Dios Amahan, nga kita dili niya biyaan o magpabilin kita diha sa pagsunod sa iyang kabubuton, nga magpakasama kita kang Kristo na nagpabilin bisan diha sa kamatayon sa iyang gugma sa Amahan. Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami, nga ang mga nangulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus, nga mao ang pan sa kinabuhi, niining kalibutan, nga gigutom sa pagpangitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, aktibong manginlabot sa pagpangitag solusyon sa mga panginahanglan sa atong kabus nga mga kaigsuunan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga daw wala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa mahigugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuuhon nga mihalina, nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, tinuod unta kaming magpasalamaton tungod sa gasa sa Santa Eucharistia, nga naghatag ka namong paglaom o kahulugan sa among kinabuhi, dili ang unsay ikahatag sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang inyo ang ako nga sakripisyo,
Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakristisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg panghimaya siya ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos kasimbahan. O Ginoo, itugot nga magmapasalamaton kami kanunay, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang kanunayng buhat sa pagluwas kanamo, mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay, nga walay katapusan o igong kusog sa pagsupak sa kinabuhi sa sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manaausab ibayaw kami. inyo mga kasing-kasing. Amon gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa sa pagkabanhaw, kay wala si Kristo mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo o diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, duyog kami sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kabakuman. Puno ang langit, pumiutas sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Ay mula nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo mapaykaini. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose among obispo sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose, iyang esposo uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita nga to sa itong amahan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang higarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manausab kaninyo. Ipakita at timaan sa itong pag-inig sa unay, kanagdait ang kalinaw mana kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawa ang sama-sama sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawa ang sama-sama sa kalibutan, pinagi sa mga santos na namin. Luwasak kami sa tanan ng mga sa kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanato mukalawat. Amen. Magampo kita, Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo, aron ang pagsaulog sa among kaluwasan, makatabang kanamo niining kinabuhia, maglig-on kanamo batok sa kadautan, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kaninyo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santa Eucharistia, panlakat kamo dala ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan.